Internet iinom sa kumbatan. Ayaw na, ang tubig. Ano? Humuli mo sa tubig. Iniguman, ang tubig imnon. Dili Ano? na kay imo nang ipainog apil na. Hala, kalabong sa akong gabon. Grabe yun yung pagpanglipang ba? Grabe ra ba ni mo dag ayo ning gabon sa ubo ay? Ako ning humulan. Kuha ko sa kabasong tubig. Inya ako humulan. Inig kaugma akong inumon. Haskan dali ara mawagid sa akong ubo ba? Ang uban pod ilang usapon. Pwede rin kaayog usapon, no? Para matagamtam yun ninyo ang kung unsa yun ning duga sa gabon. Tama ning nek. Grabe din kapait ning gabon ay. Mo din grabe gid siya mo padag pawa sa ubo. Mo gid dali ra maayong ubuan eh. Kay grabe gid kapait guys. Pait pas pa nagpuyos magtiayon no ang kasinabot. Grabe paita gino ah. Makapawa gid sa ubo. Morning ako gini ampingan niya kung gabon ay. Ako gini buntayan nga way manguha nina. Mangayo okay ra. Nice. Aya. Labong lagi mo kamuti lagi. Hindi kamuti. Sa dinigay. Hinaya na. Ako magini ampingan akong gabon. Tuog ko kamuti sa ka naman hinuon. Dabi kamuti ngon ane. Dagkom kog dahon god. Dagkog dahon. Oh. Ang kamuti mo katay ra to sa ubos. Ang ubos rito. Sa ka naman gud. Basta aka. Parang Hindi ka na nauna kong gabon. Ikarao kay kita ko. Imo mga nanaon. Awa gito na ko. Luya mi amping ng gabon ako. Oh. Parang mulipang gid mo dagan. Gabon Di mo din, na bitaron. Gabon. Naasa ganining gabunan eh. Diyos ko miyos, wa ka kay bawal para asa ning gabon. Huwag yun, para ni sa ubo dudong ay. Ubo. Sa ubo. Mangayo ko kay sakto akong anak ni giubur ba to? Mangayo ka? Pili ka mangawat, panguha. mangawat ko wa ka diri. Ayod kawata. Hindi na maayo imuha. Tuog. Tao gahagog tanom imong kawaton. Di na po na maayo. Panguha diha. Tuog Tuog na tambal sa imong anak. To nagturok ra ni. Turok ba ay? Turok? Di tanong man gyud ako naghihaguan man ako nagtanom. Mo nang digyon ninyo ang ayong kawaton. Ang tao gani gahago og tanom inyong respetuan po. Wa mamuing na nga, wa mamudidi nga pagpangayo. Dahon lang. Kahangol mo bisag Wa man ko kawaton lang. mingon nga di pwede mangayo. Ang ako lang kuanan ka ng kawaton. Mas nindot tong kawaton gud kay exciting. Iya, bag ka naman siguro bata. Akala pagkuha diha. Pero matambalan dito imong anak. Ako unsaon din ni pagkon? Kanon humula na sa tubig. Pwede sad. O, pwede ra sa usapon. Inaglamim kamo aw kamuti kanang gabuna di ay. Sani Amerikano dagko Paet, magdahon. bito nang tambal sa ubo kay paet. Pagkuha di ihumol sa tubig, kay bata man kay mo gamit niya na mo inom. Bata mo to anak asa pilion dagko gamay. Kano lang udlot. Kanang udlot. Ayaw nang dagko, udlot ka gamita. Okay, sakto kay bata. Oo, bata man. Udlot. Pagkuha niya na. Unya ra ibutang sa nako nitong Ibutang na imong tabla ay. muka sa nako kuan eh. Unsa naman tawag, dada ng tabla. Hinahinaya po na dudong ay. Grabe sa ni uy ha sa nimong tanom eh. Ang pinga na to. Kay, Ay ikan lang isog kay kuha. Ako'y kuha, be. Sa Pagka pagkamukuha, imo man larut-laruton. Mahurot ne, madaot, matay ne. Mutabang kag bisbe. turok ka masada klaro kayo lang Muturok bitaw. Pero mas maayom gito nga itong ampingan. Aron mo daghan. katula sa nimong tanom mo eh. Si Katol. Basig wala lang yung kay Kaligo. Pasanginlan pa ni mo ng kakatol sa Gabon. Basig wala lang yung kamaligo. Ligo. Mm. Sa din eh. 3 times a day. Nya unsaon man ipagpamad? Ihumol kini tubig. Balik ka kadungog nako. Kuha ka ko sa kabasong tubig. Ihumol mo. Then iyabos bata. Ini ka ugma. Dili iyabo. Sao din eh. Imo ipainom. Painom. Internet iinom sa kumbatan. Ayaw na. Ang tubig. Ihumol mo sa tubig. Iniguman ang tubig imnon. Dili Ano? na kay imo nang ipainog apil na. Dili ka na masug ipan imong bata niya na.
Ko mo kay. Wala mo sulirat ni ng mata ni mong bata kay nihuot ng dahon sa gabon. Padili day. Kumani mo? Hala, ang sanay tuyo ni ulain sa pamilayan tuyo ni ba? Siliran ta. Oh, sa pamidugaya ni mo, nakakuha ka naman. Salamat ka Ninoy. Ba't yan ang tanong mo? Mong hinaway. Mong hinaway. Kung bikin tagaan naman, mang hinaway. Sam tutuhana ay, mura mo itong bagong ayos tipas. Wa mo klaro itong tuhana. Ngayon, larot-laruto na niya itong tanom. Dilaliman uri sila ni Gam. Pila kabuhan akong inamping ana. Ako pa ganing ikuralan. Ikaroon sayon nung naglarot. Wa girespeto ni mga tao banay. Unya, dako ba ni katabang sa atong panglawas ning Gabon? Mo ning ampingan nato ay. Pastilan, do na mga tao nga tampalasan kay sa mga tanom. Time sa ay, inom sa ako. Ayo. Kinsa man ni kawana? Ngayog ayo ding. Unsa ka man ay? Kaya noy. Sakit mo tiyan? Wala. Grabe di siguro sa kita dong. Pingit-pingit man yung naong ka sakit. Kaya noy. Action sa pang loose squad. Nasud na rin. Kaya noy. Mano, madiun sa madi mong tuyo? Nga ito ko ng gabon noy ba? Gabon? Oh. Nala sige. Basing makatabang ng Gabon sa imong gibati ron sa imong tiyan. Itanaw ko murag sakit kay na ba? Kani. Murag galisod man kag lisod ka ginhawa. Lisod yun eh. Ari. Murag gradi ka sakit yun imong gibati ba? Tagi noy. Pagkuha ni kita ko kay di katabang ng Gabon tong lawas lagi okay? Mao ba noy? Pagkuha na kay daghan kay pwedeng matambalan. Una niya nang matambalan ubo. Kana sakit tiyan pwede kay na. Pwede nimo nang hampulan. Pagkuha niya na sa may gusto nimo, na may gagmay na pudag ko. Aka lang adag ko noy. Kinindag ko imo ha? Adag ko noy. Nala sige. Tagaan ti kanindag ko. Kay mas epektibo ni. Kay mas mo maayo ni haklap tiyan. Ya ko tiyan noy. Ang imong buhaton ane, imo ning kuanag ka ng init kanang kayo. Oh. Imo idang ka. Inig human, imo itap-tap sa imong tiyan. Tapos tiyan noy. Oo. Atong piliun ng dag ko. Oh, sige dag ko lang Kay noy. parang mas dali siya. Oh, okay. O sige. Ah, kita na gyud noy. Idali ni ha? Oh noy. Dali. Kuan ni dayo na. Idugdug kayo, dang ka. Kana. Kuha nga duha noy. Buwang duha? Duha noy. Kini. Di na maayong panahon ro. Ang kalaing-laing balatian na. Pero pasalamat kay ni ay Gabon. Sige noy. Nga mo'y madali-dali na to labi na gyud sa ubo. Kana, nisabot sa inyo, imo nang magalikid kayo, imo ni siya idangdang, niguman ihapil tiyan. Kuha kami para noy. Ihampor, hampon, parang nawa na imong gibati sa tiyan. Itanaw ko murag burti na gyud nang sakita ba. Salamat Yun, sige, hinay-hinay lang. Aron, huy, yun sa maning bata ah. Kani sa noy. Pati na kong kalabang una. Lain lang gyud akong tiyan. Hala, naunsa maning bata ah. Ngayo lang yung Gabon diri kay ilo. Yabag naman siguro ning bata ah. Nagtuo ko magyug na sakitan sa tiyan. Tuan, ikaratilog dagan. Kay malibang ko no siya. Naiilo pa niya akong Gabon. Kabuang yun yung bata ah. Usapon ning lagnob. Aron gyud nga epektibo siya. Suwayan kuno nato. Aran ka paet. Hashtag mga Kurimaw! Well, guys, magato among video no nga among gipakita ninyo karong adlaw and hopefully nga nagustuhan ninyo. And before tamo and ari una ta sa shout out. Ang unang shout out kay si Paklong. Unang banat. Shout out ko ni Maria M. Pantonial. Salamat kayo sa pag-support sa mong video. Guyot. Kaguyot.
Break it down, yo. Shout down. Oh. Shout out dahil ko sa manok nga mong gigukod. Pero wag yung magpakita. Ambot asang ito ni Tago. Magpakita rin taon. Kami naluya na. Hapon na raba. Marato. Ikaw George. So guys, kung kinsa to nakita sa manok na mong gigukod ron nga nagka dunggo-dunggo may nagkadasmag-dasmag na ng sagbutan og pinangita. Palihog lami og iuli dire. So thank you so much guys sa inyong pagtanaw sa video. Ako lang And, itong manok ko nakapunit lain. Iho to. ala ilahan na to ay wala tay labot na to saon to nila. Well guys, thank you so much sa inyong pagtanaw and then ay mo kalimot pag-subscribe pud sa among video. Init kayo oh. Di mo maluoy na mo. Di mo maluoy. Pero tinitang magpaningkamot mo ane. I-click lang ninyong subscribe ha. Kaya ba mag-subscribe, click ninyo. SB ba? SB. Ay mo kalimot sa Like. sunod buhaton ka. Like. Like no? Like. Like. Hindi man sa like. Comment. O mo comment. Comment. Hindi man sa comment. Here. Share. Here ma. Here. Okay. Share ba? Share. I-share. Share by share. Kanya, ay mo kalimot guys pag-click sa notification bell. Kakuan mo na skilled sa subscribe niya na ay kampana. Wala siya. Slito na ninyo. Ang purpose na guys aron ma-update mo sa video nga among i-upload. Mao na siya purpose. Mug yun. I-click na na sunod ha. Ay yung kalimti yun. Ay mo kalimat. Ay kalimot. Limot mo na. Imo limat na ni. Malimot mo tiguang rabay malimot. Sa ato pa malimot ka tiguang na di ka. Sige ay. Bye-bye. Bye. Anay.